Star ni Kim Kim guys. 3 star. 1, 2, 3. Pila? 3. Tulo ka star. Very good. Kaya na si Zay tulo ka star. Dada may karoon sa kanya sa Cebuana Lawyer. Kaya na may ikuha dari. Na may ikuha ipadani ate. Salamat ka Zote. Thank you so much Kajo, Tejo. Lipay bika azo tanan kay nanami mapanan, matanawan. Talagang buhok. Taas na hair ni Kim Kim guys na. Di ko. Salamat Kajo te. Nanami matanawan ugon balita. Di mo guys dun sa mga palitan do. Salamat Kajo. Pansit na po. Si Kuwakang na Kim Kim. Pwede na, nakuha na na puti. Hali mo ipada para to ipalit sa katungkuan. Palitin na mo ron. Mga meron inagaman o kuan. Napa-out sa papagabral ka rin. Namuditso namin na itong palit ron sa mga palitin. Salamat ka Azo te. Salamat tita. Salamat ka Azo. Napa-out sa papagabral niya. Kaya limutan ko na siya. Tara guys. Grabe, karon pa ko kitang mangga nga ni kadako. Grabe ni guys, sa kaning klasihang mangga, hang grabe man sila ka. Injani? Kaya uy. Mana pagupits pa pag-Gabriel ta. Gwapo na. Kaso ita lang magi. Gilmit na naman kay. Gwapo na mi guys. Ta. Guys, sa SMC. Kaya may palitan. May kalapat ito. Kaguk na ko. Tadali ta. Sana guys, hinlo na kazog isang una. Paupaw. Ay, break time pa ron. Kalas 12 man. Na, break time pa man ha. Break time pa man dahil nila guys. Balik rami inza. Kaya bawara mo sa mga kanan, palitan. Dan natin ya. Ha? Palit taas. Inza na nagbalik nyo. Kaya mag-eat sa ta. Break time pa man sila kaya 12 pa man. Nag-break time pa man sila kaya 12 pa man. So, mabalik kami isa dari SM City. Na SM City. Alicia Brands. Nguli sa amigas, kaya maniud to sa midaan. Kaya pa'y tao na to sa SM City. Nang na sa sila, nag-break time. So, saan namin mabalik guys, mga alauna. Kaya alauna pa man sila mag, ha? Natuwa pa sila. Nangakan pa sila. Kaya break time man ron nila. Tapos 12. Tama na. Uy, very good. Dali nga rin ako. Very good ni Kim Kim guys. Very good. Sa batang gamay be. Tanaw-taan sa isang gama sa school. Uy, very good sa batang gamay. Nakama na pa. Sige, alam mo na ito. Bali na. Be? Wow. Isa-isa rara. Sige ko guys. Papilit. Napod. Napod. Ay bird na. Ay cat. Ay dog. Napoy. Urasan. Rasan. Kini sa man eh? Bell. Tililing. Kuno guys. Kanin sa man eh? Baka. Isa may nga ni ba sa atang baka? Mu. Mini book nila Kim Kim. Ito na ibutang ni mo dito sa musidlanan. Ha? Ito sa mi guys, kay unjang alauna mo balik mi dadto kay naami apaliton nga kuan gamit. Daghan ka jong salamat eh. La excited na mi kaazo. Magkaan sa mi guys, kay arong nagbalik na mo dadto. Sakto pag nga mga brin na sila. Balik na mi dari guys, mamili mi og isa imong piliin Kim. Ha? Piliin. Dara may darite. Pumili na mig TV. Katanaw na og TV ag mga person. Ngita mi dari og ko ang TV. Tag 23. So, na nalig 90. Energy level. 15 months tunay no. Pataod nila. Na may baringan dito. Kala na may mga hindi
Nag-load na. Sharp. Nag-load na nag-wifi. So, karit si Jate yung mga napili niya. Sharp. 42 inch. Testing siya. Medyo ba? Tatang katugon. Hindi, kamuta na talay. Kailangan na itam ang jiri. Si Tamo Anjiri. Hakim. Si Tamo Anjiri. Taas pa ko, ikaw gamay. Nga, isang lingkuranan ka na. Ito nga, isa mo pa kahaitan ni Jan. Isang lingkuranan na. Mataas pa kami dyan. Pero katubo na. Tukay ni kabot sa bahay. Minsan mga ngating, ano naman kayo bagong kuhan. Bibi? Mamat kayo. Tawa. Mama. Then I guess, listing na. Nagbilaran sa Then natin niya. Tam Anjiri. Taday, taday. Tam Anjiri. Tama mo ng idol. Kiring mo gilaga, nagigukod. Kaya damit eh. Kaya magkatanaw na ko lang sa game-game og Minions. Kasi mo tanaw mo? Minions. Minions. Diyan natin mo na ni ka mga bayaran room. O pa diya cashier. O pa nila ka. O diyan na. Ihatag. Ihatag sa pa. Kapag Gabriel mo mo kuan. Bayad. Bayad na sa Papa Gabriel. Salamat ka Azo te. Happy ka Azo. Happy ko. Tara te. Bayad na sir. Salamat. Tara te. Thank you. Tara. Tara te. Nabayaran na naman. Sa ilan na rong ikuan. Ilan na rong itaoda dyan. Ta. Muna mi. Okay. Oh. Tata na. Ayaw guys. Dan natin na bayaran na namo kasi ja kuan. Ag sharp kay na kuan na siya gi hatag nila namo og kuan 15,129. 42 inch. So ilarang ikuan hatod kay ilaha pang ikuan iditso og kanang kaod. Naka ice cream na? Dah lipaza naka ice cream. Hindi pa naka ice cream ko na siya. Sa init day no. Lagi grabing initak ajo. Pabugnaw sa unon sa pabugnaw. Pabugnaw kim. Kat kinahaga pa doon nga, sa tao magtirinda rin ni Juti rin. Ah, juti na siya. Muntoy kuhan sa, sa shop, technician. Na, tinang na. Salamat! Dati, gihatid na nila ag Sharp TV nga 42 inch si Ja. 42 inch si Ja kadako. Then nate so sang hapon amo na siyang ipataod kayo man diha katong na ay amo ang ipakabit ni daan guys dari ka nang dana bungbung kaso man diha ag technician sa Sharp to amang ko na ni duty dito sa laing lunsod. Ito na mo tawag sa signal. Oh, kato na lang pud magpataod mi dani guys katong ritso na mo taod pud og signal kay arong mausara ba. So ijahan ni taod ning TV, ja taod pud ag taoran pud dadon og signal. So di nate. Hatod nate ag TV. Di nate 42 inch ja. Salamat ka Azo, Ate Jo. Salamat eh. Yan na, daghan ka tong salamat eh. Thank you so much. Na namin matanawan. Yeah. Tanan ako sa Papa Gabriel og balita. Mananaw namin dahil guys balita sa mga bata. Kung way klase, makatanaw sila ganahan. Kuha na siya guys, kanang smart TV, kanang na ay pwede siya i-connect sa wifi. Yan na pwede pa load. Yan na. Daghan ka tong salamat, Tijo. Yan na. Thank you so much. So, isang hapon na mo sa nga tuon. Padi, isang hapon nga. Karoon na nakuha namang iliyakim. Kanang naay ang mga tuon datong katong mutaod sa kuan. Dani.
May pataod ninja. Nalati. Salamat ka, Jote. God bless. Huwag amping kanunay mo diha, te, sa Ohio, USA. We love you. Ito na, guys. Nagtaod na si Kuya Daris Kuan. Kanang signal. Ito na. Sige mo taod. Sige mo taod at TV. So, na sa ikabit ang signal. Ang signal, yes, no. So, inaanday sa guys, magkuhan og signal. Pangitaan ang signal kay basta yun dyan sabod. Tujuk-tujuk kan si jaga sa dapit. Buka sa dapit mo ditik. Inaanday si Ja. Anak. Aw. Di eh. Masa magtingag ba? Ah. Umutingag ya mao na. Ah, naday detector. Naday sa detector no. Kinahanglan jud na detector kaya arong matuod og na signal. Doon ang guys nga nagtingag nakakonek ro cellphone. Detector. Mga tigtaod og signal si Kuya Edwin sa sapi mo sit up na to TV ron. Tawa lagi mo. Nako anak. Ana, kasag si Ja. Thanks, Patya. Kasag si Ja guys. Morte mailan nga na yung signal. Kasag na. Ko signal doon. Nasa na lang ibutang guys sa kuan. Tindahan, ibabaw. Tingnan na. Dana nakabit na ang signal guys. Dari na sila makasagapog signal. Dana guys, dari na itaod ang TV. Dana ti itaod na. Kapag kung hindi ka ba yun? Ate, hamo wala diha. Hawiri pa ka na magtumba. Ito sunong ko. Haman di eh. Ako ka na, kay murag humuk-humuk. So na sa ilusot ang katong isang wire. Wire. Nanay, kape ka rin. Sakto na, iguro dyan sa ako. Si Kuya Gael mo saka kay gaan. Ha? Buot. Alam niya, buot yan ah. Eh, maduli ka rin landong-landong gamay. Kanan saingan na lang na Ito mo yung pikas. Anas kahoy to na ba? Nakita ni mo? Ispati sa daan niya. Tus kilid. Muti mo sa darin ha. Ay, sir, ni mo datos buho. Wire. Oh. Anat, tanob sa kahoy ha. Kahoy tanob. Ajo anas plywood ya lusot sa kalaris ubos. Makita na ni mo ya. Nadare. Nalapit na. Nara, kita na dai. Kaya ito sa tariswan. Birha. Dai lusot na tos gibuhuan. Paghinay. Nas Kuya Gael nas ibabaw. Di man masak ka. Begat mas babagan mo. Na, undak ng dala sa bus. Yung gamay-gamay. Mga sa mas Kuya Gael kay gamay-gamay pa man. Lusot na. Hindi nga, kundi nanay. Okay na ya. Kaya, salamat. Danas Kuya Gael. Gaan ramanggod. Alimot na to ka dun no. Dita. Dali Dali lagi paningat si Za. Oy. Dera te taod natin ya. Mga lagi ko hanggi. Taod na ang 42-inch nga TV. Short. 40 ni? 42. 42. Yan na. Laki na na TV kin. O na ah. Mo tingali na para wall bracket.
Ito ko lagi apil. Ginawa. Tiyaw. So, wala ka. JPL. Ang sila sukdon. Sukdon sa... Yeah. Why? I'm serious. Oh. Bawin na na din. Taod na. Tanaw ko na pa. Hindi sabay eh. Aw. Hindi na mo. Mura diri sa isabit. Isang atagan. Okay. Mora niya ko dun. Mura jag simba ko. Kasalig no. Nahadlakan man. Kita. Mo din isa. Oh, mo lagi na isa. Okay. Tantangan eh. Di. Hadlek mo buntag ni mo. Yeah, hadlek mo buntag ni mo kuan. Tapos balik. Kasi tuloy ni. Kana na si babaw. Aron ni makasid og tubig. Mura magdi kasaligan nagsangatanan. Karinig mo. Na up na si Ja. Oy, na naman di ay. Namalagis ay 1 na no. Channel 1. Makuha ka na makuha ko. HBO. Channel 1 makuha pero wa ban channel di na. Di. Set up na. Kung loadan si Ja makuha ako Pinutan ng okay. Wanda ka sa pinutan okay. Mo na ra di ay sus. Ngita ka okay. Jay panguani mo. Na naman di ay. Di na mo magpindot-pindot sa number. Kana kana. Sus na naman di ay. Exit. Exit. Okay. Salamat Kazo. Thank you. Diyan na. Diyan na te. Taod na. Diyan na te. Salamat Kazo. Taod na te. Diyan na. Nagtaod na. Yehe. Kaura na sa signal ng Edwin. Ha? Loh, bibi bus man lagi na day. Ha? Happy? Kimi? Kau Ken? Kau ya? Kita Jo. Salamat Gazo te. Lipay ang mga cikiting dah. Li na Gazo TV dah. Mana ka? Karang islit. Karang islit nila. Tubang Dres TV. Wala may signal. Daghan ka dun salamat Kaya na makahappy ka Jo. Lingawag mga chikiting ting ting ting. Salamat ka Jo. Happy kimi kimi. Papa Gabriel. Lipay na ka Jo. Kay ito na mo pinaskuhan. Salamat Saya mau lihat dengan TV. Thank you. Daghan ka dun salamat Ate Jo. God bless. Imo kanunay te. We love you all. Saan na pa? Hello? Yun sila tanaw. Ngisi na wag. Ngisis na ako. Nandun ko yun. Skip mo na tayo. May na mawag ngisis na tanaw. Isang tigibir. Sige jo. Skip mo din na. Pinagbatang gamay. Lipay, Nanay TV. Salamat Happy ka Ajumi. Kay makatanaw ng salida o balita ang mga person. Nga sa mi guys. Nantanin jo dami Karnaba hinatag ni ate. Natang ni ate dares kanang na ay mong deu. Ang atira. Lucy. Kasi? Salamat ka Ajo sa hatag daan ni. Favorite ni Kimi Kimi. Karnaba. Sour soup. Guyabano, in Tagalog.
Mi guys. Magkada to. Naawag to lang. Ay, beuna kagawan. Maguntag magkasag. Maguntag magkasag guys. Agawan. Agawan guys. Wa mo kasag.